Lemon Scent, ang produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Yes, sir. Tutok bakatok sa auto or Huy, gutodo kalabo. Ana namong tanang programaha god ba? Udto naman nun sa kadlawon pamagani. Hoy, gutodo kalabo sa iyong kabuntagon, mga kabisyo, my love, so sweet. Kumusta mo sa ninyo diha karon? Mayong paglanog-lanog kumbati sa pagpahingsog. Oras na to alas 5 G's na gyud. Intro pa lang gani. Podcast na. Good morning sa tanang mga kabisyo, my love, so sweet na to diha karon nga nagkumbati na sa ilahang panikay-sikay, sa ilahang mga buluhaton, sa ilahang pag trabaho later on. So mahimo manukad kita sa paglanog-lanog, pabati ta ninyo di ay tuod ha. We are live diri sa tong Facebook page, Kalabo Herbal Product Jesser Marketing a Facebook page, and DJ Mike Kiling a Facebook page. Like, share, follow kanato. Good morning sa mga uban kanato diha karon nga gimuta-muta pa. Na sige, ngilamos na muna dito mga kabisyo, my loves, alright? Og to, daniya po datong ka-sparring partner. Anya po yung inyong gwapong talo ay lumping. Kini, si Lulubaba, last time na punta, Uban na punta niya, manukan sa yung kumutagon. Ugnat-ugnat na punta sa itong kusog, kung kumbati po sa itong pagpahimsog. Labi niya yung uban ka nato diya karon nga niya ay mga lakaw, buluhaton, yun niyang taon-taon. So mahimo nga, importante sa malaga, makapalagsik tayo sinta, Lagi importante kayo yun nga makatumar po kas itong produkto diri sa Kalabo Plus Herbal Food Supplement. Tuod kini atong tulumanon gatong kanato sa Jesser Marketing. Kalabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gamon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa, no? Parisi sa pag-inom sa Kalabo Plus Garlic, aduna isang cup nga Kalabo Garlic, lemongrass, turmeric, luyan, dilaw, tawa-tawa og banaba. Makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Kalabo Plus Herbal Capsule mo pakgang sa tanang bacteria o virus nga dili makatapot kanimo ug sa imong pamilya. Kalabo Plus Herbal Products kaysa Kalabo Plus tanang balatian tudas. Ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Kalabo Jesse Castro Serranobe sa 0939-736-0009. Hala, sige. Manukad ta sa muna tuod nga atong programa kay later on atangan na to ang atong drama special diri sa atong programang Hoy Gutodo Kalabo. Kauban si Lola Daphag, no? Napod si niyato ang Paparaki, si Kapitan Lodi, si Mangustin Kulas, o si Tita Diwata. Atangin ninyo ha sa tuwan drama taod-taod. Mga kabisyo, my love, so sweet. And of course, ning to ang balita sa muna sa iyong kabuntagon, manukad kita karong mga takna. Kumustang uban ka nato diha karon nga medyo nahuyang kagahapon sa mismong dula sa Lakers versus Golden State Warriors. Naka-recover na ba ka o naka-move on na ba karong adlaw? Inumduman kag balik kung mag-uol kag usab na pud usab ha. Kabisyo, my loves ha niya. Nakalikay ang host Golden State Warriors sa kuhit sa panamilit human nila gibawsan ang Los Angeles Lakers sa score nga 121-105 sa Game 5 sa ilang Western Conference Semifinal Series sa National Basketball Association or NBA. Webes kagahapon. Ang kadaugan defending champion mo ay nakapahak sa bintaha sa Lakers 3-2 ning best of 7 series. Gipanguluhan ni Stephen Curry ang Warriors pinagi sa iyang 27 nga puntos ug nidugang siya 25 ka puntos si Andrew Wiggins samtang hatag og 20 ka puntos si Draymond Green. Okay, so patuod, we're champions, so there's pressure every time you step on the floor. At Bonnie Green, kansang enerhiya sa tibok duwa, tataw nga nakatukod sa iyang mga kauban. You go out there, you don't win people,
are ready to crush you. People forget about the things that you've done in the past. Okay, matod pa. Pagsugod pa lang sa duwa, ning sutoy dayon ang opensa sa Warriors ug nakabug na sila 17-5 nga labaw. Ning maong pagbulot sa opensa sa Warriors, 8 ka puntos ang nahimo dayon ni Green. Medyo dikit kayong laban na itong gahapon mga kabisyo, no? Mga loves, no? Pero wag ito na-absent sa Lakers ang mismong puntos nga gipaulanan sa Warriors. Balos ko sila utaman yun kay murag lukapa isla itong yaging adlaw ba. So, mao niyang kamot sila, ambot lang karon batong adlaw at glato. Pero sige, subayo lang nato nyo, ha? Pag sugod sa Game 6, Lakers versus Warriors, kay murag ginainit, kiduli ay taong karon, ha? Sa dugang pang mga balita sa iyong kabuntagon, kabisyo my love so sweet. 25 nga tinun-an or 65 nga tinun-an na hilo sa insektisidyo. Babat sa 75 ka mga estudyante ang nahilo sa North UP Maguindanao del Norte buntag niadtong Miyerkules, Mayo 10. Mga tinun-an nagikan sa Mirab Elementary School sa Barangay Mirab North UP sa Maong probinsya. Ato di North UP Mayor Rona Tintin Piang Flores na dugay nga dunay mag-uma nga nagspray og insektisido nga Vendex sa iyang kalubihan nga duol lang sab sa nahisgutang eskwelahan. Gituhan nga ang paghuyop sa kusog nga hangin nga may katag nga kemikal padulong sa eskwelahan mao'y nakapahilo sa mga tinun-an. Kini human nga kalit lang silang nangalipong og nagsuka-suka. Human matod pa nakasimot sa hangin nga dunay kemikal nga insektisidyo. Daling kitabang ang mga tinun-an sa ilang mga magtutudlo og gihatod ngadto sa Dato Blas Sinuat District Hospital. Inoon sa dihang naapoy mga maayong mga kahimtang sa mga estudyante, no? Og nagpaalim na sa sulod silahang balay tambalanan. Okay? Pinasusi pa po dusab sa otoridad ang mga pangitabo aron di na kini masubli pa sa mga masunod pang panahon. Mo ka to ang pinaigmat nga balita karato karong sa iyong kabuntagon aron sa kuan katuod ba, no? Importante sa malaga aware tayo sa ating palibot. Og tuod mayong buntag sa day lulubaba. Ilabi na ning mga drivers with lovers day tuod nato diha karon. Gani o kuan na ra ba sila nagtayo-tanaw na ra ba gina sila sa ilang mga kuan ng mga sakyanan nila. Anya gyud may taon ng inyong imuhon. Unahon gyud ninyo susi nya inyong sakyanan ninyo kung ganing magmamasada mong balik kunya or sa iyong kabuntagon para makaboundary og namoy pang kuan ba no? Balon ba ka sa inyong mga anak nga eskwela karon og sa mong misis nga magtungits. Kayo ba magtungits? Nyagi ba niya nga labaw niya kanyang kuwag kay tungits, ha? Narabagit po sa online ng mga tungits karon. So ambot nang uban to jay. Importante sa malaga nga atong kinabukasan tayo sinta. Ha? Na dapat ay magkuan tayo. Manigurado tayo sa ating sarili, ha? Tama gid. Anyway, so padayon ta mga kabisyo, manukad na siguro kita sa tuwang programa. Diring drama special sa iyong kabuntagon, aniya na og plastara na nato. Kini mga kabisyo, my love so sweet. Aton drama special sa programang Hoy Gotodo Kalabo. Yes, sir. Marketing. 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 Sa muna nito na to mga kabisyo, my love so sweet, alas 5:19 na. Sa
Saglit lang kayo to mga kabisyo my loves ha. To sa ni plaster kadyot ha. O di samtang kamulo mo diya sa inyohang mga panikay-sikay di sa muna tuod mga kabisyo my loves. Sinaot nga kamo diha nakapanukad sa pagtumar. O Angelic C vitamins para protektado gimsog ang inyong panglawas gana pud sad mokaon o dindot nga pagkatulog. Inom sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate na vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins nga dunay mga herbal content puno sa mga minerales ug modepensa sa imong kalawasan batok sa mga virus ug bakterya. Jesser Angelic C with sodium ascorbate na siya, no? May problema kung mag-overdose kanini or mag 2 times a day. Diba? Kay vitamin C niya tapos napagid siya herbal content, kabisyo. Pag mahurot, palit na pagka na lang ko ta kasimple ko diri. Gani. Dungagi dyan, o di ba ka ganyan kinyo, masasigi. Right, pagkain niyang overdose, may kiling. Siya nga pagkain niyang hotdo niyo mo yung kuhan sa mang. Or magkagnay bisyo. Pasabot ako ba, mga kuhan lang, kadang twice a day, ano ba, kaduha sa kadlaw mo inom. Niini, kaya ako kasagaran, pag inom ko vitamins, diba, 500 mg man na. Himuon ako 1,000 mg ako isa kadlaw pag mutumar ko og vitamins. Sa una pag ginalulubaba niya tapos doble ang epekto, dobling resistensya nga tumabatunan. So ngano kung dili pwede. Anyway, kamulay bahala mo igo diya mga bisyo my loves. No? Basta kung mahurot, palit na po sab kita. Kay mura ni siya vitamin C nga doon ay herbal content. O tuod may buntag di ay labi na sa mga nakatayab sa tuwang pagsibya kanato karong mga orasa. Labaw na diya sa Kiss 102 FM or Kiss 102.3 FM Bohol and 94.1 Big Radio Bayugan. Daghang salamat sa inyong paminaw kanato. O manukad tagbalik mga kabisyo my love so sweet diri karon sa ato ang programa drama special sa Huy Gutodo Kalabo. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Yes, sir. Dear Mang Kulas, ululad na pa. Tawagan na lang ko sa pangalang Jenny. 24 anyos. Ang akong suliran karon kay tungod ni sa akong gugma. Nakoy nahimong relasyon. Huwag nagmalipayon mi. Apan lagi dili mahimong kining kuan. Dili mahimong perpekto ang usa ka relasyon kung walay away. Nakoy nahimong friend nga kining perminti na ko duulan o pangayuan og mga tambag kung kami mag-away sa akong uyab. Apan kini akong friend kay usa ka tumboy. Usa ka tumboy nga idara na. Diri ko gaduol sa iyaha kung magproblema o mag-away mi siya kong uyab. Kay kini akong friend nindot sa mutambag. Og mahuwasan ko kung siya akong kauban. Ano ninyong masayran ang tibok nga istorya? Dinhi nagsugod ang tanan.
na kasi imong requirements nimo sa tuwang kuan kay sir. Wala pa lagi. Wala pa, friend. Uy, kay... Kaaway naman po misa kong uyab, uy. No, sa man imong uyab. Uy, masige mo mag-away. Perminta naman gud siya magselos. Good nga gining... Waman ta tayo ginabuhan? Ay, Apoy na dyan kaayo, lamin na dyan kaayo siya pulagan, friend, ay. bulagan lagi, sige na makakingon buwagan. Pero antod karon wa man nimo buwagi. Katong si Dudong nga imong uyab. Katong taga Davao Oriental. Imong uyab nga si Dudong. Imo pong gibuwagan dayon. Katarong man to si Dudong. Malubaya ka nga kining... Kinakong uyab kay... Maayo magud kaayo siya mo. Abi-abi na ako, unya. Wala lagi. Mao Wala lagi. apa niya. Siloso kaayo siya, unya. Siloso kasi kag sumong sa kuha, si kag sumong friend, akong uyab friend, ang saan away mo na ko pud ni me. friend, oy? Oo niya, tapos mingon kag dili na ko, niya tapos pag sunduhon ka, amo sunod lang pug ka. Masa may buhato na ako nga kining... O niya friend, Libog na dyan ko, friend. Ay, halos akong mga requirements na ako sa pagtuon ako pag eskwela. Dili na ako mabuhat kay... Stress naman ko. Dili na ako kaya handle akong... dawatan niyo. Unsa man na? Kalabo nga mangustino, kalabo nga with garlic. Para unsa man na? Inuman na, aron dili ka ma-stress. Bebe, tama ka stress ka ayo ko, oy. Kalabo nga mangustino, kalabo nga with garlic. Salamat, Ani, ha? Maud yun ay inuma. May ganin apa ko, Dre. O, usa kapad. Imuha na ng usa kapad. O yan, Sure duha ba? ka kapsula Kuha na nga ni? with garlic. O, imuha na na, Sige, sige, ha? salamat ka ayo, ha? Sige na. Inaman ko ni. Hmm. Ay, Sige lang. ayaw kayo una-una ang imong uyab mo. Uy, Yan ko concentrate sa akong pagtuon, bakining... Kabalo ba Di yung ka nga? Galib-in me, unya. oh, gani, galipin-libin mo. Nyawa ka kay balo nga. Galipin-libin mo, tapos nag-eskwela pa mo. Nyawa kay balo yung mga ginikanan, galipin-libin mo. Hmm? Saan man ako nga? Laban ako siya. Lab Mapungan lagi. ba dahil ng gugma? Bahala na. Mabuntisan jud ka dia, friend. Ako, friend, dili jud ko botohan ang imong kwan ba, imong uyab nimo ba? Nga naman. Dili jud ko botohan niya. Ganun gani. Manyakison kinagnaong. May bato si Man, Dudong. dili man manyakison siya, oy. Manyakison kaayo. Si Dudong noon, manyakison to. Ay, oh. Pamayutay ba yato? Ay, uy, no. Mabi itong nagbulag ni Ato kay sakpan ako siya. Ay, Ano naku. niya si Jason? Yak! Mabi itong Ew! nakuganahan ni Dudong kay... Basta Dudong. Sa Dudong. Basta. Manyak! Itaw, uy. Friend. Ignore lang ng mga problema, friend. Uyab na, friend. Dagang bakit uyab nga mo apot sa kinabuhi, friend. Okay? Ang imong i-focus, makapasa kag requirements kay sir. Aron, makagraduate pa. Sige, sige. Baling kamutin ako mahumantod ako requirements, friend. Oo, aron Diba siguro aron mabagsak makagraduate ko pa. niya. Tayo ko sa kong ginikanan, ani ba? Mabagsak ka, majugsak ka, wala. Hoy, Wala, balik na po ta. Better luck next time na po ka. Nya ako, graduate na ko, friend. na mahimo, no? Aling kamot ko, oy. Pero salamat ani mong ihatag nga kuan, ha? Kining kalabo mangustin o kalabo with garlic. Mupalit nga ako pag mahurot ni friend. Oh, adto lang sa mga butika. Basta mo palit ka ni kag kalabo. Daghan ni sa butika? Kalabo nga mangustin o kalabo nga Sige, with sige. garlic. Dapat i-check ni mo, ha? Tanawag yun ka nang naay tatak nga Jesser Marketing. Ngayon mo di ay na rin mga piki, ani? Uy, na yung mga kuwan yung mga tambutang o kalabo pero wala tatak nga Jesser Marketing. Ayaw So, dili ko mo ka na na kumpiyansa? Naadagan kayo. Ah, mao di Okay, ay. siyempre, kusog man yung produkto sa kalabo. Nag-unaman na mo nang nagang kayo magsundog-sundog. Basta walay nakatatak nga Jesser Marketing, Ayaw dili din na tinuod? Dapat na itatak nga Jesser Marketing. Ah, sige, sige, timanan ko na, friend, ha? sige, Salamat, ha? ani, friend, ha? Basta friend, kung oras na kay problema na kanang wakay kasumbungan, wakay kasultian. Naara ko dali, friend. Kabalo ko nga naara ka perminte, friend. Mao ganing sa imo ako mutugan. Sa mga problema na ako, kay kabalo ko nga natabangan ko nimo. O Wala- kilud-anay ka nga amigo. Walay Ano ka? problema, friend. Ang samang ka. Salamat, I'm friend, your ha? friend. Friend ko nimo, ha? Oo. Ang samang Best friend? Best friend ta? Nasa day ka? Maugan eh. O sige na. Sige na kayo. Magbuhat ko kuhan project. Buhatan na, ha? Sige na, bye-bye. Bye! Eclabush!
may pa na ako mahumanan. Ano ba kain yung thesis na ako eh? O, di ko kahon-on nagtarong ani kay... Nag-away pa mi sa uyab. Di ba na ako siya makontak? Saka ito karon ay... Sig-chicks-chicks sa punto. Stress ba, wey? Namay na doktor. Ako ang barihan. Kadali lang. Kinsa na? My love will see you through. Yan naman ka din eh. Naubog. Gubog-gubog pa ka? Niuli pa ka. Upo ko kay kape makainom naman ito. Asa pagikan? Kasi may kainuman ni mo. Nainom. Basta namang orasa o. Ha? Hadlaw na. Opo. Kunya ni uli pa ka. Ay, Kapag dito na lang kasi mong barkada ni Uban natulog. ay sige, Ha? uyaw pa. Sa magka. Kasi ikaw ba ni mo chicks na po ni mo? 6 na po. Ano sa magka? Naginom gani miss ako barkada na birthday. Ay, birthday. Birthday sa ilang iring. Mao ba? O, kay ka mamasangin mo. Hindi mga kuan. Dumay-dumayin pa na ni mga iring. Basig. Birthday. Upo ko kay ko. Ayos. Sige. Gusto mo na ibukipuat yan. Nagproblema ko sa akong mga thesis, mga project. Dili ko kahuman-human kay... Ano makalukman ka? Uy, ayaw ba? Sa mukha ni mo, oy! Sorry, mura matagpil. Ikaw ba sige pangaway yun niya mukalit ra ka panghalok din ha? Nasa man ka? Mura magkag... Ay, ako kay kang ilim nun, oy! Sa ba? Ka, uyab. Tama na na ba sa mukha ni mo, oy? Sige. Mamugos lagi ka. Uyab man tat. Ano di kung uyab? Dili pwede nga. Mudili? Tilawi ko. Napula na ko ni mo. Sige na. Ano pa sa mukha ni mo, oy? Matulog dito? Dili ko matugi. Ilayo ba? Sa mukha ni mo, oy? Ika. Bahala ka din na. Sige na. Daghan pa ko buhaton. Sige na. Paon ta ka ron. Ha? Kagpaon ta ka. Ay, kung paon ko ni mo sa paon di. Pagpuyo ha. Ay kung kalok-kaloki ha, may pagmatulog ka dito. Sa mukha ni mo, oy. Ano ko galayan ng kiss ni mo? Nabuang ng tumahanan ni no? Tsare. Multispy. Oy, katulog dito, oy. Kuan ka sa mga kuan, silingan nato. Lalo Sa ka mukha. tika. Sa mukha ni. Lagi ko ganana sa mukha. Dilaparo ko ni mo. Ori, angay ni mo. Dilaparo ko ni mo. Ginanta kag di ko gusto. Dilaparo ka. Kalo dili ka musugot. Gila, paano ko ni mo? Gusto ka? Lagot ko ni mo. Naway na, dili na ko. Sakit kaya kung puson. Dili nyo ko mo. Naway na. Ayoko kilaki-laki ha. Lagot ko ni mo. Ikaw ha? Tama na. Tama na. Dili na ko musap. Dili na ka pusam. Dili na ko mapugong. Sige, lukin na ko. Lokatika, sige na ha. Ayoko. Ang tama na. Problema mo. Kuan pa ka mo. Reklamo pa ka mo. Reklamo pa ka mo. Dili na. Hubog ko. Kahit na namumukhang tanga, kahit na sinasaktan. Nahihiwi man ang imong ilong. Ang imong ilong, oh. Nahihiwi na nabot na si mong dunggan. Dahil lang akong pagpanaw sa jaban niya akong ilong bes. Kaluoy pa ni mo, friend ko eh. Pagkawag ka hinungtan ang imong uyab ni mo ba? Yung Wag na din ako inom. niya nga hubong friend niya. Yung ikulata pa siya ko niya. Tanawa? Friend, dili na ako kaya.
Dili na nimo kaya niya. Tapos pag once nga, mangita na imong uyab si mo, mukuyog yapong ka. Yung dili nimo kaya. Panindiganan ako niya bulagan siya, friend, kay himo ko niyang murag iro nga kaning murag himo ko niyang punching bag. Ha? Di mo ka marag iyo. Niya, tapos, Pagdili ko gusto nga mapagwan saya. di pa, Mamugos siya. gipaa ka niya. Gipa ako niya. Gitilap-tilapan ko niya. Gipa ako niya. Nawara, siya may iro, kay mo paak man day siya di ay. Friend, tabangi ko sa kong baton, friend. Ay, aluoy ba ni mo, friend? Uy, Dili na ako kaya. ay, Panindigan na ako ni nga bulagan siya, friend. friend, dili lang ka matuog sa bahay, ha? Ay, kabala ka, Okay na ha? ba? Okay ra, dili lang sa ka matuog, ha? Ayaw lang sa ulit dito. Huwag yung kailangan kapadulungan. Kaya maula ko sa kong ginikanan. Kaya basig matingala silang anong naingani ako itsura. O sige. Nahiwi na na imong ilong, nabot na sa mong tikas tumuban. Dadi lang, ako lang inon ang amuang landlady nga. Dili sa di ka patulugon, ha? Salamat kay friend ha. Walay problema, friend. Ang samang ka, uy. Ay, Salamat ang samang kayo, ka, de. Hilom na. Masulbad na ang problema, ha? Kung gusto ka buwagan, buwag eh. Kung ba na tayo mag-istorya, kinalo pa huwag ka di. O paghigop sa nining kape nga kalabo, oh. Salamat ha. Kalabo nga kape. Nindot yung kape, ha? Kay, nangapi na ka, itambalan, patsug ka. Salamat ali friend. Sige na, relax na diya. Istorya lang ta ugma, ha? Salamat. Many people said true friends are hard to find, but I know Niadong tungod ha. Tungod siya nahitabo sa akong uyab. Dito jud ko nagpalipas og gabi sa akong amiga. times they must be O ni anang pagkabundag. Nagistoryahan na mi sa akong amiga. Og dinhi. 'cause when you need a friend that you can depend, you can count on me because you're mine. Kumusta naman ka? Sakit akong pamaol, friend, eh. Para maglisod ko kining. Ah, Maglisod ko kining Ay, kabala ka. Huwag tango na to na. Ha? Sakit akong Huwag tango na to ng imuang. akong likod, akong Yung paa. natay kondre o natay Tabangi haplas ko, na friend. kalabo nga liniment oil. Sige, friend, be. Tawangi ko, be. Ay, luto ko, be. Ihaplas na to ng kalabo nga liniment oil. Nabeto haplasan, be. Salamat kayo, friend, ha. Inay-inay lang, friend. Sakit kayo kung lawas ba. Napamaulan dito siguro ni Wayne. Tanaw, friend, nung dagang kay kong bunog, oh. Ay, Nawa, oh, kaluoy, tara, ganun. oh. Uy. Akong naong dili na may tsura, friend. Ay, Kailan pa baga sa kuha? Tanaw, murag di na, no? Friend. Saan man ako ni Wayne? friend. Tigyan ko na kumadawat ng gingani ko. Di kipasakitan ko niya, friend. Friend. Kanang Gibahan paminaw. pa nung tanaw ko siya. O niya, anong yung gingani man ko niya. Friend, paminaw, friend. Paminaw Wala na ba siya gusto sa kuha? Ah, okay lang nimo nga. Kalimtan na lang nimo na siya. Dili man siya dayon nga. Malimtan dyan ako siya ura-urada, friend. Kabalubay ako nga. Dugay-dugay pag may nagkauban. Friend, Hilingon na basta-basta, friend. Uy, so dili nimo kaya nga biyaan nimo siya. ay, naku siya biyaan. Apan. Makaya baka na ako. Kaya nimo na, friend. Dagan dagang mga tao nga nagmahal nimo. Sama na ako, nga imong friend. Kabalo ko nga, bigat ta ka. Kanulan ta ka. Friend. Sama na. Malay nimo.
Naitaw nga magpalipay nimo. Tao nga. Andam ka nga ampingan, higugmaon. Busa kalipti na imong uyab. Biyahe na na. Pwede magkadri lang ka mo puyo sa bahay. Ay, nga garintar mo po ka din, he. Mao gani, dress boarding house. Pwede magkadri lang magpuyo. Maulaw ko ni mo, friend. Uy, kay... Malubay ako nga. Sa maulo ko ni mo, Ayaw friend. ka ulaw. Baga bitaw kag naong. Umaman ta ka bagagnaw. Pero, Friend. Maulaw man ko. Naku, isulti nimo ba? sa mana. Kanang. Sa malagi na. Ay, maulaw man ko. Ay, Maasap ayan na lang, maulam ang kaka. naku, isulti nimo ba? Ano lagi? Kanang, friend. Ay, kaulaw, uy, mura mang kag... Ay, maulaw man ko. Ay. Uy, panimo na. Sige na, magkaroon pa ka maulaw nga. Dagan na kay kag natabang na ako. Friend, naku, isulti nimo ba? Ambot. Sa lagi? Ambot nga nung inani man yun. Uy, di ko kasabot ba? Di ko... Sa problema na kay problema. Napo kay problema sa imuyab. Wako'y uyab na kalbaw ka ni Ana. Unya. Imong family, sa imong pag-school. Okay ra, walay problema. Unsa man? Unsa lagi? Nakapansin ka sa kuha, friend? Nga, gwapa ka. Babae. Gwapa ka. Babae ko. Sexy ka. Pero wala ko'y uyab nga laki. Unya. Ano man? Di pa Friend, ka ready? friend, nakatry na ba ka og Naruto? Naruto Shippuden? Gato salida? Ah, Naruto suksukin. Wala, Naruto ba? Ano na? Unsa man? Unsa man? Sabot ni mo. Nakatry na ba ka og Tumbalata? Wala itong balata. Bisa una, pagbata na ako. Kini mga lata gani. Ganahan mi ako. Kini mga larong Pinoy. Na-miss mo gani na ako na friend, oy. Ambot, friend. Uy, anong sa man uy? Unsa man yung malapasabot ni mo, good? Diretso ako ba? Palugligoy pa mga ka, oy. Ambot, friend. Anong Sa ambot, pagdali na. Sige pa kayo akong lawas, friend. Oh. ganong gibati ko gusto nimo? Sa? Kasi gusto. Siyempre, gusto ko nimo kay tungod kay friend ta, di ba? Friend ko nimo, friend ta ka. So, oo, pero Mm. lahi man niya akong gibatit, friend. Uy, Pag binuang diya, ha? basta kauban di ka, friend. Mugay ako mga tudlo. Pag sure dia, friend, oy. Ikaw, joker kayo kay. Manggaya. Naglagot ako nimo. Nahadlok na ko, ano yung ipang pulong karon ha. Nahadlok na ko. Manggaya ako mga kumagko, friend. Ay, pag binuang, friend. Wala ko nagbinuang, ha. Friend? Tarong ako. Ano sa man? Tumboy ko, friend. Tumboy. Sure, oy. Ganun, mga ano matumboy, man ka sexy pa manggani kay kasakua. Eh, sila ako masexy pa ka. Tanawa kong dila, Mas gwapa pang gani ka. Tanawa kong dila, friend. Sabot diya, uy. Pag binuang dia, friend, ha. Nahadlok na ko ni mong pamulong nimo. Di na tinuod. Sulti ko nga, binuang lang ka. Hait na kina kong dila, friend. Oo. Nabait na kinigtaman, friend. No. Ay, po, friend, uy. Lain lagi ka, ay. Gusto ti ka, friend. Ano sa mga... Gusto ti ka, dili lang kaya sa friend lang. Anong gusto mo kunin mo nga? Gusto lagi ti ka. Kung Nalipog na ako ko, ba friend, nga ay. imong dawaton, friend, nga usa ko katumboy. Negugma ko ni mo, friend. Ano, friend, uy. Friend, Best friend ta ka, uy. pasaylo ako, friend, pero Ay, gusto naging ano lang, uy. Ay, nani mo, friend, uy. pasaylo ako, friend, pero nani ako yung... Lain na to yung mong uyab, friend. Panyagisan mo ka, friend, uy. Pinanay ko, friend. Sa puso ko'y ikaw lang ang mahalaga. Pilitin mang limutin ka ay hindi ko magagawa. Parang alipin mo ang isip at damdamin ko. Gusto kita pagkat ang kilos mo'y sadyang ibang-iba. Mahinhin at malambing pa, katangiang di mo sadya. Pag-ibig
Nakalitan jugo sa pag-amin sa akong best friend nga siya o sa katumboy. Wala na ko damha nga ang amiga day na ko o sa katumboy. Kay dili man yun maklaro sa iyang pagkatao kay usa siya ka-sexy nga usa siya ka-sexy nga babay. Apan niya tong tunguna. Nibalik ko sa among gipuyan sa akong uyab o sa akong ex. Aron makipag-istorya nga kining laruhon ang tanan. Og dinhi. Bihag mo ako'y iyong iyo. Kung pag-ibig ng pag-uusapan. Unsa? Pakigbuwag ka kanako? Oh, na naman, dili pwede? Magbulag na ta. Dili pwede. Kaya na ako nga mapagbulag ni mo. Dili din mo kaya mabuhi nga wala ko. Ganun di man ako kaya nga. Dili. Niyari gani ko kay para magbulag ta. Di uli ka diri kay gimingaw ka nako. Oh, Ganahan ka nako ha. Halukante ka. Sagpaon. Okay. Manyakis ka. Mukay buot. Natiguang na lang ka. Kunyangon, ana lang gyapon imong. Usmang ka. Pagtarong, uy. Makibuwag ka kanako. Sama sa imong gibuhat sa imong ex sa una. Nagkalit lang imong gibuwagan. Kasi Dodong. Gibuwagan ako si Dodong. Tungod kinamayot siya. Ikaw, bulagan ta ka. Kay mangulata ka. Wakay pulos. May nalaki na... Nako'y nakita. Nakita? Nga mas deserve pa nimo. Mao ba? Oh, yun. Basig. Bubalik ka sa kuha kay mas lami ko. Wakay lami. Ha? Lami ko. Wakay lami. Mas lami ko. Wakay lami. Sure ka nga May nalang gani kay... Butan akong nauyab karon, bahalag tumboy siya. At least, gahay ang iyang kulamoy. Mangluspad ka na. Wakay labot. Dili mo magbalipayon. Kisa ng tumboy. Ha? Wako kay Lana. Kinsa na. Secret. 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 Sa ilok na. Bahog ng ilok. Wakay labot. Sige na, kaya na ka. Oy. Mingawan na ka na ako, o di nakakita. Sama sa kuha. Oy. Bakit ka walang kibo? Nagdurugo ba ang puso? Sino siya at bakit ba sinaktan ka? Gayong laging tapat ka sa kanya. Dati-rati may ngiti. Nakita ko sa iyong lahi. Ba't ngayon'y nababalot na ng sakit? Mayong gabi, Ima. Oy, mayo ka ni Tultul kag paguli diri sa tumbay. Nagkauna-una mo lagi ka. Nadula man kayo ang datagbalay unya. Halos dili man ni noon ka makalili dire. Sorry na good ma. Ining, ma, nakoy pa ila unta sa imo pan. Wala man siya ni uban ko din hi. Pero ma, nakoy uyab. Uyab? Naguyab-uyab na day ka nga giskwila man ka. Din siya man ang uyab ni mo. O sa katumboy. Tumboy siya ma pero buutan siya. O kining... Siya si Kuan ma. Pangalan niya si Clea. Ma, dili ka magmahay nga. Maila-ila ni mo si Clea ma kay... Usa siya kabuutan. Bahalag tumboy siya. Pinangga ko niya ma. Dili pa riya sa... Nahimo na kong mga ex. Mga ex? So daghan na juday kay kag nauyab. Ngawa ni mo na sulti sa mo ah. Unsa naman daw ning bataan eh? Unya ka ng tumboy nga imong gingon. Unsa man na? Buotan man ka na, magkasinabot man ka mo ana. Unya orig, mga luspad ka na, kaingon ba sila, basta tumboy, mga luspad. Sabot niya mo eh. Ma, promise ma. Buotan ka ni si Clea ma. Huwag magkasinabot mi.
Promise dili na ko pasagdan akong pag-eskwela. Ug makahuman pa ko kay dili ko mabuntis, di ba? Kay tumboy siya. Dili ko mabalaka nga. Di ko makahuman pagtuon. Okay raman kayo na anak. Ang amuan lang ba sa imong ginikanan? Na matarong ang imong future. Kunya makahuman ka sa imong pagtuon. O sige. Imuha man ang desisyon. Dako naman ka. Sige, padayon na anak. Salamat ma. Salamat kaayo. Kay dami ng babae na aking nakilala, dito sa puso ko ay tunay kang naiiba. Lagi kang naaalala, sa panaginip ay kasama. Alam mo na bang Sorry kayo, ha? Na ako'y nasulti ni mo at mga nangagi. Pasilo ako, ha? Ilang, uy, naman sa mangkang. Sorry. Mas basig din nakaganahan makikuyog sa kuha, kinakaibaw na ka nga. Usaday ko katumbalata. Sa mangkang. Okay lang. Niuli ko sa mua kay... Kabalo na ka. Gingnan ako kung ginikanin nga. Nako'y friend nga. Special. Special child? Dili. Uy, sama di, uy. Special ka sa akong heart. Sa akong kinabuhi. O... Di ba? Love ko ni mo. Oo. Love di ka. So... Kita na, ha? Kita na. But pasabot. Kita na. Kita na. Kita na. Kita na lagi. O gingunin ako sa akong ginikanan nga. Nan ako'y uyab nga tomboy. Pero... Okay ra ni mo. Okay na. Basta, promise ni mo nga, di ko niyong pasakitan. Dito ka pasakitan. Nabaid na yun. Dito ka pasakitan. Sumukay na nagdila ni mo, oy. Nanggaya kong tudlo. Ha? I love you, Chini. I love you, too. I love you. nais malaman, maaari bang magtanong? Alam mo bang matagal na kitang iniibig? Matagal na akong naghihintay, ngunit mayroon kang ibang minamahal. O dito manggulan suglula dapag. Ako ang dyan gisugot ang akong best friend nga si Clea. Karon, usami ka malipayon nga maguyab. Apan dili jud malikayan di ay no nga kining mga chismis. Kining mga tao nga nakapalibot sa ato Nga dili malikayan nga daghan sila ka istorya or kining matabi. Daghag panglibak or kining daghag mga pangdaot nga among nadungog. Apan wala lang na mo ginamain sa amuha kay tungod kay nahigog mami sa usag-usa. Kamu karon nga nagapaminaw. Sakto ba nga akong gidesisyon nga? Sakto lang akong best friend nga tumboy. Inoon wala man siguro dautan nga mahigog mag-usa ka tumboy. Pero para ninyo, unsa man ang inyong masulti. Sakto ba nga gisugot na ko akong amigo nga tumboy? Dinhi na lang taman manggulas og lulad na pa. Jenny.
inyong nadungog ang kaagi ni Jenny nga sa katapusan na kauyab ra gitod siya og tumboy no aron na muhulip sa iyahang kasing-kasing nga nasakitan og gikulata sa iyahang uyab. Kaya ako, sultihan ka mo, no? Murag sa sugod pa lang sa ilahang panyaguban. Kining si Kuan, si Katilang. Murag nagamay mo niya ko bangko. Ako masultihan na, no? Sa sugod pa lang atong mga higayon nga nagaway sila siyang uyab. Lagi kay mga higala nga mas stress pa ka sa ilaha kaysa sa mga personal nga problema. Kanya mga higala nga kusyo kayo mag-share sa ilahang mga kaagi sa pagigugma. Unya tapos ikaw nga niya ikagulingon nimong problema. Dili kaniya dili nimo siya madulan, dili pod ka niya matabangan. Mas na-stress pa niyong kasalahang love life kaysa sa imuhang love life nimo nga zero. Wala ba mo na himbulo kaya? Nga. Kapuya ba niyo? Iwa man ako labot sa inyong relasyon pero rag mas ako manyago. Mag-sure daw mo dyan sa inyong kinabuhi daw tuod, ha? Nga niya kay gaya, tambagan ni mo. So, ang tambag ng imo ang isir siya, ha? Di po tumanyon. Kasi ba di pulos imo ang higala ni mo mga ayaw, magkagtambag, magpakumport ka niya diyan niya, tapos, musupak naman niya gapon ka. Kamay na lang ikay mo, i-choke slam, ha? Ala sige nagiuban niya na lulubaba mo nang makastress gyud pamation. Ato na lang himuon mo inom na lang ta ni ato ang lamian kayo nga Calabo Plus Herbal Coffee Original o Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca. Kung adi ka mga pipilian ng kape nga healthy bisan diabetic, pwede kayo kaya papatamis nini adunay stevia extract mga kabisyo my love so sweet no. Nindot og lamian kay ni sa tanan ni ato ang Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca. Okay? Rich in antioxidant, rich in fiber, so ang pagpabawas yung nga dili, adlaw-adlaw dili delay. Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, makabusog, makapaboost sa energy, makapaabtik sa pinoti ni pare. Kinama sa Jesser Marketing, available sa Fast Pharmacy, Altura Small, Generics Pharmacy, o sa tanang botika sa inyong lugar. Manatanini, kabisyo my love, so sweet, aron ang ato ang panglawas, imsog, piskay, way problema, wa tay mga bation ng uban pa. So sa inyong giulat, hala sige, palit mo sa mga nagunang butika diya sa inyong lugar. Aron kamo makatagamtam sa kalami o kanindot sa ato ang Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca o Calabo Plus Herbal Coffee Original. Pili lang mo ana, no? Bago lang po ko nakapangapi. Okay, so 091750954993 ni ato ang text line number. Lolo Baba. Ang ako po ma-share po sa kaagi ni Jenny. Ayaw nga nakakita na siya og kalipay sa iyang best friend kung mao manggani. Pero dapat no? Dili kay siya maglinger kani bitaw pabilin sa ideya nga tungod kay nakoy uyab akong kinabuhi dara gid sa iyaha magtuyok. Okay, maabot nga sa ingana kung na yung mga problema, maglisod ka og bulag niya o maglisod ka og hawa no sa relasyon. Especially kung kana mismo pasakitan ka physically pag yun. Bisan pa man gani ka kanang hapakon lang ka na kabisyo my love, bigi na siya mahimo og maayo nga makiguban pa ka sa inganang pagiha. So maayong buhaton nimo iwasan na lang gid sabdan nimo siya og makibulag jud ka no. Kaysa ikaw ang mahimong dautan. Wala tayong oras. Thank you so much sa inyong pag-ubanuban. Kini si Mike Kiling. O kini po si Lolo Baba ha para sa programa Hoy Gotodo Kalabo ha. Jesser Marketing. Jesser Marketing.